Adlaw niyo guys, mag live selling ko ron guys. Kani mga sinina ni sa akong asawa guys, daghan kay ni. Wato kay bawo nga gibaligya ko ni. Mao na hinungdan sa among away ron guys, mo gipamaligya ko na yung mga gamit dire. Kani mga branded ni guys ha, barato ra kay ko baligya ni. Kani pamahay na ni guys, 5 pesos ra ni. Kani pamahay na. Dapat ipamaligya ni. Kay daghan kay mga cancel among lakaw ani. Tungod ani niya kay panahon na mangday na miglarga. Moingon nga wa kuno siya suoton, perting daghana, wa siya suoton. Kani, 3 pesos na ni imahin. Imahin ni, kani. Basi namo ganahan mo ni, kani. Imahin ni. Ha, prihan pa ta mo ugan ang mga short diri nga kuan, pang romansa. Kani daghan kay ni, yan mao na naglibog pa siya. Kani, imahin ni, hatag lang ko ni piso ni. Mag-usa ka hin. Ano yung malagibong kagakumuhas nila? Pamaligya ka ni, pamaligya ko na yung mag-issue. Di ka nagingon nga wa kay suoton kada lakaw. Awa, nada tayo tuon pero wa ta na dayon. Sa among taon gawin, pamaligya ko ni. Kadaghanan niyo. Guys, ay mga kasunis pag Bukan mo. Di kay kamuhunong daro lawa lang ka. kapila na ta nga naatay ganahan lakon pero mingon ka wa kay suoton. Kadaghanan ni unsa man din ni. Ha? Nada Di tayo kay kamuhunong daro awa lang. natay tuon ta. Baligya Yawa ka. na cancel, natay tuon day. Na cancel kay tungod na mingon ka wa kay suoton. Ay, Kani guys, imahin lang guys, imahin kani nga. di ka mo na. Kani nagtiris. Ibaligya jud ko ni imong kuan. Kani guys, nagtiris Ibaligya na. sa ko ni imong paboritong suotong buanga. Baligyaw ako'y pakiana. Bantay Kani ka, guys. Kani imahin ni tag 3 pesos napatulain nila. Ha? Pamahan ko ani oh. Guys, pamahan ko ani oh. Uy. Mon ni paboritong suotong.